Mga kasama sa DYHP Sumbunganan karong hapon na update sa kaninyo diya mga sukintig paminaw sa atong nahatagan og tabang kagahapong adlaw nga taga Gaas Balamban Cebu. Ang iyang anak nakasinati in taon to og brain damage, adunay seizure, nya cerebral palsy og lifetime ang medication ang gi-recommend alang sa bata aron pagmino sa iyang cerebral palsy ug siyang seizure. Mo na nga nidangop diri ang ginikanan kato sila si Ellen May Kulas ug ang iyahang partner nga si Joy. Ang ilang anak nga si Angel, 1 year kapin, ya ilang gida kagapong adlaw aron manawagan nga unta sa ilang panginahanglan sa tambal nga mapalit og tag 100 pesos or 105 pesos nga imnon usa sa usa ka adlaw nya lain patong usa ka tambal nga lain pang tableta o katong di botelya na mukante og 2,000 pesos may nilang gali kay for 2 years nagkatas lag paagi nga dunay mong sagubang niini ug tuod man sa inyong tabang mga kasama sa panawagan sa atong bisita kagahapon sa magtiayon nga sila si Ellen May. Mapasalamaton kaayo gumikan kay naka-turn over ta og 6,000 pesos gikan sa inyong mayong kabubuton og sa inyong maayong kasing-kasing sa atong pagpaambit kagahapong adlaw o kagabi unya sa atong pag-turn over kagabi in town ingon nila nga kay salamat gumikan kay mo pauli sila sa Balamban pa bisan sa katong oras sa kagabihon og day pasalamat ni Ellen May alang ka ninyong tanan alang ka natong tanan sa tanan nga nakaabag sa ilang panginahanglan og matud pa makapalit din sila tambal para sa panginahanglan sa ilahang anak. Ato ni paminawon. Para sa tambal sa akong anak o diri sa DYHP pinaagi nila nga naay tabang namo matubag na gamay nga tabang o gamay nga tambal sa akong anak para dili na mag-antos sa akong anak. Salamat kaayo sa tanan. Mga kasama nyo nakita karon lang sa mga nagsunod sa tuang digital platform sa DYHP alam sa Facebook page. Ang nagpasalamat in town nga usa ka inahan nga matud pa niya ang iyang anak gumikan sa balatian nga inborn. Walay kusog, dili makalingko, dili makakamang, dili makaistorya og labaw pag sa tanan na labi makaluluoy, dili makakita. Matod pa nga lifetime ang mga kondisyon sa maong bata. Una nga isip ginikanan, nangita sila pa maagi nga makapag o gatabang, dili nila kaya ang matag adlaw nga panginahanglan financially sa pagpalit sa maong tambal para sa ilang anak kay usa ka construction worker unya igo ra pud sa pangonsumo ang income sa iyahang bana. Kung may nga maghisgot kitag tambal nga dako-dako panginahanglan in a day, di gud kaya sa sweldo lagi gisaligan. Sabi na kung weekly o baka kinensinas ang pag-sweldo nga kada adlaw ang pag-inom og tambal. Kung tuod man sa inyong generosity kasama daghan kay salamat gumikan kay sa 6,000 pesos sayod ta. Ubay na pud og mapalit nga tambal mo na mapasalamaton kaayo ang magtiayon sila si Ellen May o ang iyang partner nga si Joy sa tabang nga atohang napaabot inyong napaabot pero sa tong tulumanon sa DYHP Sumbunganan. Lain kahigayunan mga kasama nga nakahatag ta, nakaimparta sa mga kahigayunan nga kaya sa dato nga motabang bisan pa man sa atong kawadon bisan pag dili ta dato bisan di ta adunahan mga kasama apan pwede di ay gihapon ta nga makatabang. Dahil kay salamat kaniyong tanan ug labaw na sa tanan nga nag-donate, tanan nga nagsuporta sa atong tulumanon, tanan sa mga nipaabot sa ilang mga prayers, mga pag-ampo alang sa mga mobisita nato diri nga nagkasakit, ano man nagka-problema o kaninyong tanan mga kasama sa iyong kanunay nga pagsunod, pagsuporta sa tanan nato mga programs diri sa DYHP. Ma-on air, ma-off air, ma-oplantabang man naamo kanunay nga among kasandigan o daghang kay salamat sa iyong pagsalig kada mo tanan mo na hinungdan nga DYHP gipasinunggan na usab base sa second quarter KBP Kantar survey. Pahibaw ta pinagi sa atong RMN top management nga DYHP ug IFM. So usab nga nalangkat ang overall number 1 position diri sa Metro Cebu area mga kasama naguna naglanog-lanog og labing gikasaligan nga radio station
Diri sa Sugbo, Kabisayan ug Mindanao. O bisan gali sa atong mga OFWs at magkaigsuunan nga naglanog-lanog gihapon ang DYHP via online or sa app. Then kay salamat kaniyong tanan kamay rason mga kasama nga nagpabilin ang DYHP sa posisyon ni ini nga number 1 o kini mahinungdan nga ang mga serbisyo o ingon man ang mga programming nato diri sa DYHP gipahaom alang usab kaninyong tanan o ingon man ang kasing-kasing nga serbisyo publiko nga way ko kaluya kasamang nistol hangtod nga kaya sa kadasig og ang kakugi pinagisab sa leadership diri sa atong top management diri sa Cebu ato ni Rufil Fernandez Banyo kag sa FM Idol Boyki. Dikan kang salamat sa tanang mga departamento na ito mga kaubanan sa DYHP, of course, Drama Department, sa ito ang Technical Department, Admin Department, Research Department, Sales Department, News and Public Affairs Department, mga kasama, o tanang mga kaubanan, utilities, atong security group, sa IFM, mga idol, mga DJs, salamat kayong tanan, gumikan kay ang ato ang panaghiusa o ang ato ang pagtinabangay. Nagbunga gyud kanunay mga kasama inubanan sa mga pag-ampo o inubanan sa inyong makanunayon nga suporta. Daghan kayong salamat gikan namo diri sa DYHP o IFM. Alita sa DYHP Answer to Win promo mga kasama. Ang atong pangutana pag-mention o edad katuin taong mga minors na i-counseling, naghihimamat usab, gikita usab ni Cebu Governor Pamela Barry 4. Ang tubag, 12, 13 o 17 years old. O congratulations sa ato ang palarang mananaog og 200 pesos. Naka-like, naka-follow DYH pa rin sa Facebook. O Attorney Rufil Fernandez Banyo ka Facebook. Congratulations ngadto ni basta nag-iyaran ko ano ang garan niya Aiden AI niya DEN Aiden. Congratulations sa 200 pesos GCash. I-send lang ang imuhang complete ka pangalan ug ang GCash number para mahatagan kag premyo sa amo ang sales department mga kasama. Dihan kayong salamat. Congratulations sa atong winner sa wala ba maswertehe karong gabi una sa DYHP Answer to Win promo. Padayon lang gyapon mo ha sa pag-participate sa pag-appeal. Gumikan kay atong DYHP Answer to Win promo. Anaa sa sayong kabuntagon sa kadlawon. Ato sa Straight to the Point program unang radyo unang balita sa Metro Ratsada nga balita sa kaudtuhon karon mga orasa sa DYHP News Updates ug hangtod pa sa gabi sa Straight to the Point Evening Edition. Mga pahalipay lang ni mga kasama gikan sa DYHP gumikan sa inyong kanunay na pagpaminaw sa atong tulumanon. Ato i-shout out day una ang taga Mahawak Medellin Cebu oy Urbano family, Flores Urbano family nila ni Tiroy o family diha sa Mahawak Medellin Cebu. Kumusta mo diha? Naglanog-lanog ang DYHP o niya Joseph Urbano, CJ Urbano sayong hapon niyong tanan diha og Orbiso family nga nagpaminaw. Daghan kayong salamat kaniyong tanan. Shoutout ka sa mga Aida sa nila ni Shona Karen diha sa ilang Berta, Rosie o Soylo. Ika rin ni Ede Berdida. Dagan kay salamat mayong pagpaminaw ninyong tanan. O niya kasama ila congratulations ninyong tanan DYHP number 1 Haros Gyud. Johnny Fariolen Treyas mayong pagpaminaw. Number 1 radio station sa Cebu ingon man Cagayan de Oro IFM. Cagayan og IFM Cebu. Congratulations sa gikan ni Johnny Fariolen Treyos. Dihan kaing salamat. Unya, mayo magaminaw sab ni Joselito Bintoy. Nga always nga nagpaminaw sa DYHP di asa Duguan, Basak, Mandawi City. Og Jess Bora nga nagpaminaw yang mga kaparyentihan di sa Muabog, Pilar, Camotes. Salamat inyong tanan.